Maayong buntag pa. Ingon mo di na mo manguli. Kanang huli malagi mo. Pa, igutom na manggod ni. Pangaon og balas kanang layas-layas mo. Grabe po ka pa, oy. Di jud ka malooy na mo pa. Sa maluoy. Anak ta baday ka. Kulima na ko ng dagway nimo. Ba, sobra na kay ka ba? Ay napasakit yung bata. Otro pog ka. Ikaw pa ba? Ikaw rin lungdan nga magpalayo mi sa imo ha. Ya, wala pa ka igutom. Gigutom na sad gani ko no. Mayo untag nakakita si Kuya Roger og pagkaon yan no. Makakita lagi to kang, madiskarte man to. Sugay lagi nabalik si Kuya Roger ya. Mao gani no, gutom na kaayo. Manguli na lang ta kang. Sige ya, para makakaon na ta. Unya iya, si Kuya Roger mangita to nato. Sige ra kang, balikon na nako to. Tara na ya, igutom na jud kayo ba? Mentag di masuko si Papa no. Wala man siguro si Papa kang. Tara na. Oy pa, mayang buntag. Maayong buntag pa. Ingon mo di na mo manguli. Kanang huli malagi mo. Pa, igutom na manggod ni. Pangaon og balas kanang layas-layas mo. Grabe po ka pa, oy. Di jud ka malooy na mo pa. Sa maluoy. Anak ta baday ka. Ayaw po ni nana pa. Luoy kayong bata ba? Wala ko maluoy ana. Kung naluoy ka, hala pagkuyog mo. Pa, Hoy, ayaw kong tawag-tawag kag papa ha. Kay luodon kay ko maminaw na magtawag-tawag kag papa nako nga dili ta ka anak. ya, isog naman kayo si Papa. Pa, bisag karon lang pakauna mi. Maglayas-layas mo nya karon mangayo og kaon res ko ha. Naidukot dito, kutkutan ninyo. Salbayis naman kayo kapa, oy. Kapila naman ko nag-ingon nimo. Ayaw kong tawag-tawag kag papa kay dili ta ka anak. Kasabot ka? Kang, tama na kang. Kaparihas na mo? Iniingon mo maglayas mo? Inyo pa kong giingnan nga way pulos nya karon mauli naman imong balay. Asa man si Roger? Karon duha naman lang mo himbalik. Buhay pa to? Ayaw pod panunglo pa. Anak pod biya mi nimo. Kabalo ko, anak tamong Roger. Pero, kanong iniingon mo nung kapon wa ko'y pulos? Alangan, sobra na mabugay ka pa. Si ikang man imong alitan. Kabalo ba ya gyud ka? Nga dili ko ganahan magtan-aw anang bata ah. Nagkulima na ko ng dagway nimo. Ba, sobra na kay ka ba? Ay napasakit yung bata. Otro pog ka. Ikaw pa ba? Ikaw rin lungdan nga magpalayo mi sa imo ha. Palayo mo. Wa ko manghinayang upalayo mo. Magabaan na ka sa mua. Tara na kang. O manglakaw na po mo. Bantay mamalik pa mo diri ha. Bantay. Ya, asa naman tani mo adto? Nangita ra tag kapuy-an kang. Paita sa po kinabuhi kaya, oy.